Hello, maayong gabi o maayong adlaw. So, ato na yung i-demo karon. Pangalan ni kay Max Diet. Uso ni siya sa mga meron sa Korea. Mani nga siya kasilyado. Muutulak siya. Then nasud niya, nani siya nga po kabukso di nga ni. Dayon, nasud niya kay nga ni. Usan siya katablitas. Isagol ra nimo sa usa ka baso nga tubig. Dili init ha. Ordinaryo ra. Ibutang na nimo siya. Then danawa. Wow, amazing. Paabutan na nimo nga ma-dissolve siya. Inig ma-dissolve na siya. Pwede na nimo imnon. Usa sa testimonya yani nga nigamit o Max Diet. Limaga ang iyahang human, no, ang result niya 5 kilos ang nawa. Ang usa kay ngani naisod nga napo ka tablet, no. So mali siya ang Max Diet. Mga fruit and vegetable extracts. Kanina kay coffee, mga kadong hilig kay mag-barley, napo ni siya barley. Pero dili ka barley ang na siya ay turmeric, na siya ay Indian gooseberry, ug na po stevia. Para sa mga ganahan nga malimpyo ang tiyan, nga healthy coffee ang lasa. Gani nakatilaw akong kailang nga Koreano ani nagdahom sila nga Korean coffee. Ang pangan kay Maxi Gold. Okay, tanawa ang atong gibutang ganina, no? Dayon akong paborito kani. So, mo niya mo gigamit pirmi vert sabon. Ako ang masuki ani almost si balik-balik kay proven and tested. Naging ko yung video atong gi-post nga kani nga kamot nani siya mura og kanang samad niya dili mauga for pila na to ka buwan. Dayon damitan ako ani wala tigo sa kabuwan, naulian ko, no, nabalik na wala ko diri. So way back 2021 to. Kani ang paborito Pipar Mang Christy kasi ganahan na po gani ang Pipar. Para na ako kay high blood mo ko kunya di kay ko hilig mo kaon og pamahaw. So bisag wa ko'y kaon sa nakainom lang ko ani di kay ko gutomon, kagwanta ko sa wala kay kaon. Sir Kenny, nanay mo hang order ha nga coffee. Kani akong kabiliban. Pag election, ang mga teachers kay kapoy dyan na basta ting election kay pila ko na ka-oras nga wa sila ito. Kani akong gi-offer nila. Akong ginan sila. 1 tablet la. Sa ka-tablet. Hantod na naugmaan kay Monday man nagasagara ng ang election niya mahuman na mga midnight sa Monday or morning na sa Tuesday. Wa sila kapuya, wa sila gibati kakapoy tungod ani best ni nga vitamin C nga naman di ka ma-overdose ani kay all natural nga anak kanin pagini kay sodium ascorbate siya, dili siya sakit sa tiyan bisag wa kay kaon pwede kani kay dietary supplements and at the same time vitamins nga dietary supplement man tawagan ni kay Maxi, no ni ako kapila man ko naka suway og vitamins kay tungod sa sibiraa naman ay free nga vitamins o effective na mga 4 to 6 hours kani 12 hours or more 12 hours pinakabagamay di ka bation og kapoy. O last kani maniganan sa kong asawa Sakura kay pampaputi, no? O niya, humot sa siya. Red, mo na gitawag og
red soap. Kay ang ingredients ani gikan sa mga tanong nga kuha og color. Sample is dragon fruit. O gamit niyo ani napagid ang liso sa dragon fruit. As in kuan siya kanang authentic kayong fruits gikan. O ganahan nito tani kay kantud sa third layer sa imong skin yang replenish no. Mura kag basta nindot kay hamis kay mo hampani tani. Okay, so mo na ni Max Diet. Kung ganahan mo mo avail ni i-message lang ko. Mura siyang juice. Mura siyang 4 seasons nga juice. Ang lasa niya. Hasta yung baho. Mura siyang 4 seasons nga juice. Ang nakanindot kay pampa-diet. Meaning pampa-slim. Company 1. Ganahan mo? I-contact lang ko. Bye-bye!